Ay mga bayan, welcome back again sa tuwang channel og karon another story na sada ang akong basahon na para kaninyong tanan. Ako day si Bay Gamay og maayong pagpaminaw sa tanang mga naminaw karon. Sa dili pa ta magsugod, ayaw kalimot sa pag-subscribe og pagtuplok sa notification bell aron updated mo. O kung gusto mo magpa-shoutout or dili baka na may mga pangutana, i-comment lang na kaya to nang basahon og tubagon na sa sunod nato nga video. Og karon, ani anak ang story nga My Crush Landing on You Love Story. Hi bye. I just want to share my love story. But before ko mag-start, let me introduce myself first. Just call me Sherry, and this is my crush landing on you love story. Tanang love story, naisugod og kini ang amo ang first encounter. One night nga gikan ko sa trabaho, wala ko ga-expect nga naay mahitabo sa kuha. While patabo ko sa karasada, naligisan ko. Amay daphag? Nope. Na ako sa pedestrian lane. Og time to para motabok ang mga tao og mo-stop na untang mga car. And the next thing nga akong na-remember, kaysa pag-open ako sa akong mga mata, ang una na akong nakita kay usa ka lalaking wala ako kaila. Nakalimot ko kadyot kung unsay nahitabo. Dayon na ay mga tao nga gaputi nga nidol ako. Dayon na ay gipang istorya o gipang utana. Then, nakahinumdum ko nga naligisan manday ko. I tried na mubakod pero sakit akong lawas, labi na sa may hawak na pita. Gusto ko masyagit nga mohilak nga masuko, pero pagkataod-taod, kay nakalmar ako. O gingnan ko sa doktor na okay ra daw ko, and no need to worry daw, pero obserbaran pa ko og naapay mga test na buhaton para makasure lang. Ang una dyan akong naunahunaan kay ang gasto nga akong trabaho. Paglakaw sa doktor, midol ang lalaki nga una na akong nakita og siya di ay ang nakalagis nako. Wala daw siya kabantay nga na-stop na. Dayon na nga siya sorry og miingon pud siya nga siya ay bahala sa tanang gasto og bayaran ko niya sa akong sweldo while dili ko kadyuti. Dato guro kay ni Besh. Imbes galagot ko niya, wala na lang pagkadungog nako siyang gipangingon. O gwapo po siya bay. Dayon nakita na ko siyang porma nga dagan siya kwarta. Pero gwapo jud siya. Ang akong ginahuna na lang kay unta o kay rako og walay problema nga makita sa mga test nga buhaton sa kuha. Ug tawagon na lang nato siya nga Ray. Og miingon si Ray nga pahibaw-on na daw nako akong pamilya sa naitabo nako. Pero dili unta ko kay dili ko gusto mabalaka sila. Then ako raday usa di aring lugar kay mianhir ako dari kay para manarbaho. Pero ni-insist jud siya kay ingon si Ray na siya daw bahala sa tanang gasto. So mao to, mianhi ako mama og akong isuon. Bungacious kay si Ray kay gikuha niya silang mama sa airport, dayon with hotel accommodation pa. Ako na siguro ang pinakaswerte nga nalisan ba. Dahil mga guys, gwapo na gani si Ray, kwartahan pa, kay ring pa jud kaayo, ug naay pagka-romantic. Everyday siya nga moadto sa ospital, din magdala na siya mga pagkaon, mga prutas, ug flowers. Ambot lang bay kay kiligon kay ko kung magdala siya flowers. Never ko nakasulay nga naay mohatag og flowers nako. Palag kabalo ko nga gibuhat rato niya, kay nakasala siya nako, pero basta, gikilig ko. Mga almost 2 weeks pud ko sa ospital bay kay gusto ni Ray nga okay jud ko before ko makagawas. Sana all concerned, sana all ing ana kay grabe mag-care. Pero kabalo ko nga nung gibuhat to niya, ug nakaingon na lang ko sa akong kaugalingon ato nga, may gani naligisan ko. Tiaw mo na bay nga that was the first time nga naigahatag og flowers nako.
That was the first time nga nakafeel ko nga naay lalaki nga nag-care sa ako. Maldita man daw kuno kaayo kog naong bay, dayon intimidating daw akong beauty. Ako rin siguro ang nalisan nga nalipay kaayo o gikilig. Sa moto, nga while pagawas na mis ospital, gusto ko nga maglakaw rako kay kaya na kay nako. Pero nag-strong man si Rayoy. Maong sakay na lang kog wheelchair bay. Ingana di feeling sa naiuyab nga masuko pa. Bisag dili mi uyab, gi-feel jud nako ang moment. Pero gipugan jud nako nga dili ko makasmile atong higayuna. Gikunot-kunot nako kung agtang o galagot-lagot jud ko. Pero ang kakilig nga akong na-feel kay mi overflow sa akong kalawasan. Motong nakasmile jud ko. Pero gadungo-dungo ra ko para dili ko mabantayan nila. Then while nagsakay ko sa wheelchair, hangtod sa pagbalin sa car ni Ray kay ihatod ko niya sa akong apartment, na ako'y mga pangutana sa akong kaugalingon. Is this the end sa among duha bisag walay kami? Di ari na lang ba mitaman? Naipart sa akong heart nga gusto nako siya nga mas makaila pa. Gusto nako nga hatagan gihapon ko niya flowers. Gusto nako nga mag-care gihapon siya nako. Pero basin pod nga naa na ni siya uyab. Which is posible kaayo tungod sa iyang kagwapo, unya kwartahan pa jud, buutan, caring, kanang a girl's dream guy jud siya na type pa. Is this love I'm feeling right now? Dali aran ako na-attach niya. Kanang wala pa mi nag-uyab, pero magpulag na may. I need to accept nga it's just a temporary kilig-kilig feelings. By the way guys, wala day nako na sulti ninyo nga napod may mga moments together sa ospital. Para nako, nato'y meaning. Importante kayo to kay gikilig kayo ko. Pareha nang kanang feeling nga movie date ming duha. Kanang every time nga magtanaw mig bisag unsa na salida, then kung naa siya reaction dayon isulti niya nako. OMG jud kayo bay. Makalanay kayo ang the way he looks at me. Then samot nang mismile siya nga galantaw nako. Wah, that feeling jud. Dayon na pa jud bay. Kanang kalit lang nga magkaay to ay ming duha. Dayon mismile siya. Oh my G. Mudungo na lang ko sa kakilig. Pag abi ninyog maora to, napaoy. Kanang mubangon ko kay mag-CR or bisag mulingkod lang ko kay tabangan judayin ko niya. Abti kay si Ray nga motindog paingon ako. Kanang mag-CR jud ko kay hawiran niya akong bukto na kay basin daw matumba ko. Pagkainita siyang palad bay. Sa mao to nga kung naa si Ray, kay sige kog adtog CR, kay para ma-feel na ko iyang palad. Then maging-singisi kog ayo sulod sa CR. So balik ta guys sa magbulag ni Minduha. Pasulyap-sulyap na lang ko niya while ga-drive siya. Og miabot na mi sa akong apartment bay. Ang moment nga dili ko ganahan, timing pod nga wala kayo traffic ato ba. Nakasabot na ko anang linya nga unta muhunong sagtuyok ang oras para namon duha. Hais, pero dili man pwede oy. Wala na ko'y mabuhat. Magbulag na jud mi. Mitabang siyag dala sa mga gamit pasulod og sige lang siyag ingon nga paghinay Sherry. Okay ra ka? Wala ra ka nalipong? Wala ko gibatig kakilig ato nga time. Naguol ko og nasakitan kay kabalo ko nga mao na ni ang last time nga madungog to nako gikaniya. Mao na ni ang last time nga mag-care siya sa kuha. Then mao na dyan ni bay. Dayon milantaw si Ray nako. Dayon mi smile og mingon nga, Sherry,
Adto nako, amping kaperme. Lamia ihilak. Gusto na ko pugngan siya og ingnon nga pwedeng istorya-istorya sa ta. Gadali ka? Pero dili na ako nakayang iingon niya. Ang ako na lang naingon, salamat sa tanan, Ray. Amping pud ka perme. Then mismal si Ray og nag-ay to ay mindua. Nagtinutukay may kadyot. Dayon, adto nako ang ingon ni Ray. Then mitalikod na siya og milakaw na. Ang iyahang likod na lang akong makita. Gusto na ko siyang Jackson while galakaw siya palayo sa kuha. Pero dili na ako kayang bata. Siguro, this is the end sa kuang crash landing on new love story. Nalipay ko, gikilig ko, nasakitan ko, and maybe, makaingon ko nga na in love ko. Ug dayon bay, hinay-hinay na unta na akong gidawat nga the end na among love story. Mikalit lang og lingi si Ray nako og maingon nga, Sherry, pwede mangayog number nimo?